Ito, mana to? Wala na kira. Busog yan, busog. Ano kaya ini? Busog ikaw. Wala ka kinain. Hasang? Ay, kinain na. Ano na yan? Wala ni, oy. Ang lagi malo. Sakto na na. Ano na po daw, puro tilapia kanunay. Prito. Tuhon. Skabits. Skabits. Chichara na yung chinilas pa eh. How? Taring. Taring. Upuan. Kisi man. Daghan dito eh, hindi ako ano kay mga nagmatay ko nung dagko. Mga matay dagko tayo pag tikwas. Basta kuha na sila, abot mas tagal nga. Ay, Dugay na diniwain ko eh. huwag taon na katong. Kamu pag uli, og sila dodong, mo rin itong kuha. Oh, daghan na. Kay ka na nasi babaw. Pila na kabuan eh. Lain man ang similia na nasi babaw pe. Ha? Lain man ang similia, bagom ng daan dodong. Habag mo? Dagko na po. Mao man ni agdaan. Pero pareho pa anak pod. Kuan na, Iba. dadag ko, kadto na hinon sa pasiha kay Ah. ako man ang similia kani kay ang mga daan, mga anak naman eh. Kinahanglan ang tilapia kuno kay harbison medyo kuno tanan. Tapos, Nabaguhan kung lain baguhan. similia kay ang anak ani mugagmay naman mura na magmabisaya. Butan niya. Dagko na sa Arkuan. December 1. Di na tamo tilapia sa December ay buam. Baboy. Okay there, Malayka. Yung Peter. Tanaw ko, naglambing kag aso. Ano to Oh, sa, ano kasi iwanan din naman siya. sa harapan. Luoy bila ng aso na. Kada gabi na sila way suga. Oh, Wa may suga-suga sila, di tambok. Ikagid ba puto ko sa do ito? Aw. Malagi tanto sila kay anong kuha man ni matatoy? Adi? Hamay puwa. Puwa di ay. O sa samaw. Luoy mo nga. Aso na lang. Lagi kagid man day. Dito, siya lang usak. Pagduha ka. Si Kabang ani namatay naman sa idara. Inta man to mulayas man ang irong mamatay. Oh. Dito ko nung te. Dito sa sapa namatay siya. Oh? Oh, namatay na sa katigwangon. Tumamaak, matumaak man to siya. Bukali na. Tiksi ka juga. Buwang na siguro ni. Ay, gawang na po. Parang genre. Kabra maghinga. Na sila nagtuo lagi ng itututoy toy. Kabra maghingahe na ring lawas. May lahi na din no. Pero may lahi na sila. Dito na sila pure Bisaya. Mo ni gihilot-hilot ni tupi, di ba? Una. Wa na. Wa na ka mapilay. Basta kayo na tutoy toy. Naman. Na nagtuo. Kuha na dito Hing inom. Hing inom ni sapa. Aw. Dito sa kuan. Impok-pok. Aw. Nahong gisaway. Mahog ka diha. Oy, nahog dito na siya. Kapa-kapa lagi sa mana. Katupad ba mo siya madagko? Di ka maong gawas. Ay mo. Kamauman, ulangoy. Pwede po nang makuha ang diapit kayo nagkaroon. Mulagi. Yan naman nagko. Di naman ni managko ka na des ibabaw dagko ka na pe. Panagot na. Nagko po ng klase sa ibabaw. Oh, may Bago bitaw. baguman. Bago ba ng abot? Bago man ang abot. Bago ng klase. Dudong hibig yun ang dagdag mga kuantoy. Oh. Ya, si Milya no? Si Melia. Dangan isang si Miriam kamuti toy, pawawit surag binaham po niyo. Oh, sa kamuti ha? Dito biska ko to na nagdala man kumapas kay itanom ni mo na asa may tanom daw. Dito tanom dong. Ibang lahi nga kamote? Si Kinsa. Lusengan. Si Miriam Bibi? kamuti. Lusengan. Ganas. Oh. Ambot ng doktor Ito ng kasi ang kamuntihan. kamuti to. Oh, ikaw na pa yung video. O manigo na ini. Video din naman eh.
Gibidyo ko. Gunahan, Ikaw na nandito tayo sa Oh. likod, ay sa harap. Oh, si Mano. Kape-kape. Well, Nalabi mo na ato. ito si Oh, bakit siya buwag sa harapan? ito. Mamubad. Kinsa? Naka-vlog na yun. Sige po.